Job 1. May taong ginganlag Job nga didto nagpuyo sa Uz. Nagsimba ug nagmatinud-anon siya sa Dios. Matarong siya ug naglikay sa pagbuhat ug daotan. May 7 siya ka anak nga lalaki ug 3 ka anak nga babae. Aduna siya'y 7,000 ka karnero, 3,000 ka kamelyo, 1,000 ka baka o 500 ka asno. Daghan usab siyang sulugoon ug siya mao'y labing dato sa tibok sidlakan. Nabatasan sa iyang mga lalaking anak ang pagbanos-banos sa pagbangkite nga tambungan nilang tanan ug dapiton usab nila ang ilang 3 ka igsoong babae. Unya, inikahuman sa maong mga bangkite, si Job mubangon sayo sa buntag ug maghalad siyag mga inihaw nga mga mananap alang sa matag usa sa iyang mga anak aron pasayloon sila sa ilang sala. Kanunay niya kining gibuhat kay nagtuo si Job nga basin o sa wala tuyua nakapasipala sila sa Dios mao'y hinungdan sa ilang pagpakasala. Unya, usa niya nakaadlaw sa diha nga ang mga langit nung binuhat miatubang sa Ginoo. Didto usab si Satanas uban kanila o gipangutana siya sa Ginoo. Satanas, unsa may imong gibuhat? Mitubag si Satanas, gikan akong nagsuroy-suroy sa tibuok kalibutan. Giingnan siya sa Ginoo, nakamatikod ka ba sa akong alagad nga si Job? Walay sama kaniya kabuutan sa tibuok kalibutan. Nagsimba siya kanako og naglikay siya sa pagbuhat og daotan. Mitubag si Satanas, mosimba kaha si Job kanimo kun wala pa siya giapas? Kipanalipdan mo siya ug ang iyang banay ug ang tanan nga iyaha. Gipanalanginan mo ang tanan niyang gibuhat o gihatagan mo siya daghan kaayong kabtangan diha sa iyang kayutaan. Apan kuhaa kaniya ang tanan niyang kabtangan ug tan-awon tagdili ka ba niya balikason. Giingnan sa Ginoo si Satanas, tugutan ko ikaw pagbuhat kutob sa imong mahimo ngadto sa tanan nga anaa kaniya apan ayaw lamang siya gilabti. Busa milakaw si Satanas. Sa niana kaadlaw, samtang nagbangkite ang mga anak ni Job didto sa balay sa ilang kamagulangan lalaki, may miabot nga mensahero ngadto kang Job. Mingon siya, samtang nagdaro kami, ginamit ang mga igdadarong baka ug nagsibsib usab sa duol kanamo ang mga asno. Kalit lamang nga miabot ang mga taga-Sibea o gipanakop ang mga asno ug mga baka o gihurot nila dala. Gipamatay nila ang tanang sulugoon nimo ug ako ray na ikaikyas. Busa aniya ako sa pagsugilon kanimo. Apan wala pa gani siya makahumagsulti, may sulugoon na usab nga miabot ug miingon. Naigo sa liti ang imong mga karnero, lakip ang mga magbalantay niini. Nahurot sila kamatay ug ako ray nakaikyas. Busa aniya ako sa pagsugilon kanimo. Ug wala pa gani siya makahumagsulti, may lain na usab nga sulugoon nga miabot ug miingon. Gisulong kami sa 3 ka pundok nga taga Kaldea. Gisakmit nila ang tanang kamelyo o girot nilang patay ang imong mga sulugoon. Ako ray nakaikyas busa aniya ako sa pagsugilon kanimo. Ug wala pa gani siya makahumagsulti, may biabot na usab nga laing sulugoon ug miingon.
Samtang nagbangkite ang tanan mong mga anak didto sa balay sa kamagulangan nilang igsuon, may mihapak nga alimpulos gikan sa diserto. Nagunob ang balay og natumpagan ang imong mga anak. Patay na sila. Ako ray nakaling kawasbo sa ania ako sa pagsuwilon kanimo. Mitindog si Job o sa iyang kaguol, gigisi niya ang iyang bisti. Unya, gikiskisan niya ang iyang ulo ug mihapa siya sa yuta ug gisimba niya ang Dios. Miingon siya, natawo ako nga hubo ug namamatay usab ako nga hubo. Ang Ginoo maoy naghatag ug siya usab ang nagbawi. Dalaygon ang iyang ngalan. Og bisan pa sa tanan nga midangat kaniya, gilikaya niya ang pagpakasala ug wala niya basula ang Dios.